morning mga kapuso, makauban nato ang usa ka Mindanaoan vlogger nga ilado sa iyahang content mahitungod sa iyahang mga travel sa nindot nga mga lugar sa Mindanao. Mga kapuso, atong i-welcome nga si Jemar Degenyon. Hello ma'am, good morning. Karon daghan na gyud kaayo ang naga-vlog. Ang rason sa uban maka-income o ang uban dunay buot i-promote. Ikaw ba Jemar, ngano ka nakahuna-huna nga mag-vlog? Actually ma'am, tadtaw na po ko nagsugod ani. So dati wala pa ko'y kamera, kumbaga nagasuroy-suroy po ko. Moto until na sa sige na kong suroy, nakanon ako nga mas maayo nga ako ni siyang i-video para remembrance din ako noon ako nga maghimo og page para at least napoy makakita sa akong mga videos para ma-inspire og maka-idea nga mao din nindot ni suruyan. Sa kadaghan na ako na suruyan, antun nakanon ako nga ako na ning i-career. So, moto naghimo ko og page. Moto nahimo na ko si Adventure ni Mar. So, moto ako na siyang gi-post gid na ipadayon ni hantod na nagkanam-anam og kadako, anam-anam og kailado ang akong page. Moto mas nalipay kog maayo. At least ubay-ubay na po nakabalo sa ako ang page mo dinning nagahimo kog mga nindot na video, halimbawa ng mga suruyanan. Jemar, ang content sa imuhang vlog mao ang pag-discover sa mga nindot nga suruyanan sa Mindanao. Sa kadaghan sa imuhang naadtuan, unsa ug asa pa ba ang imuhang plano nga bisitahon ug i-vlog? Hope ma'am, soon magkanam-anam o kadako atong page, kaluyan po, basig maka-travel ko outside Davao, para sa Manila, Bohol, anywhere. Basta may mga nindot na suryanan nga, pwede na akong arealan and then himuan ako video. Una ka mo travel, Jemar, unsa ba ang mga preparasyon nga imuhang ginahimo and how do you make sure nga luwasab ang imuhang travel? Moto ma'am, press anang ko, nagatanaw ko sa ubang vlogger, ginon sa nila paghimo. So moto naka-ideya pug ko nga na. So moto ginapadayon lang gid nako siya until na mabuhat nako ang video and then i-upload na po nako sa akong page as sharing sa mga katawhan. Tulad mo baliling ay isang mutya. Upelas na kay ningning anong ganda. Pagsuroy lang kamo diri kay safety mang lugar inyong suroyan. Ilang mo kabalaka kay na may mga kuan dili man mag-open ang isa ka lugar kung medyo delikado. So gi-open siya para sa katawan, para may future po ng ilang lugar. All right, sa imuhang pagdiskubre Jemar sa Mindanao, unsa ba ang imuhang na-realize as a Mindanaoan ug turista? Dili magyumalik yan usay nga na ay magkuan sa video, na mag-react and then naapoy magkuan na tana sa mga details usay sipyat pug usay sa mga details. So moto mas gitarong pa na kog maayo ako ang pag-vlog and then pag details sa lugar para may lang yun lang maayo kung asa dapit o unsay naa diya ang lugar. Anything you wanna add, Jemar, or mensahe nimo sa atong kapuso viewers? Ako lang maingon sa mga katong magsugod pa og vlog, like mga beginner, in-encourage sa mga sige lang gud, sige, labanan lang gud nga say, madown man gid ta, pero sige lang kay ana man gid na. So, para sa ko nga bagoy po ko nagsugod, so ginapush gina ko na ting positive lang gyud na kaya na ko ni buhaton ako ni walay daotan song ibuhat para ma-share nako sa katawan ako ang talent as a vlogger. Daghang salamat, Jemar, padayon og amping kanunay. Thank you, ma'am. Kini ang At Home with GMA Regional TV.